Mao ni siya ang gikaon ako dito guys. Kagani ha. Paniud to. Kaya na pa may sobra. Kaon ta. Limpyo ni ma? Lingkod. Si kuan man na nag-aw nila. Koreana? Koreana. Serious, Koreana nakaanda ni guys. Mo sa imo ma. Sa paman. Ipos ko to ibo ma. Ipos anak mother. Ano mimi korta rin nali? Ni. Itong Pila nga. Dagan daw kayo ng pet yung pinapahat dog dayan. Kinsa si kuan? Si Ting Ping si Ting Ting si Ito naganin din eh. si Christine. Nagahin din ni. Dito nila ima, dito siya nagtaga. Kinsa si? Ito tong pawers mga takyan. Ah, si Madam. Ako pa gina sa 100. Andang 100. Ayun na. Ito. Dili man. Sako man. Naka sila na sila. Naahiwam si Doydoy kagayag 100. So akong singilon ha. O naray mo 100 daw. Ayun na, ayun na. Thank you so much. Imo man hulab din na. Ayun na lagi. Muna mo hiwam kagani ha. Ayun na. Wala tayo pangpalit dani sa kuan. O katoy mong hulab Ay pangtubil. Di ay pangtubil. Ha, daghan kay kwarta si Utik. Blessing siya guys. Nag-abot sa iya ha. Gikan ni Alchel guys. Gikan ni Alshil. Gipadalhan si Utik sa 5 kamilyon ni Alshil. Thank you so much Alshil sa imuhang blessing. Nag-share po sa imong nanay. Unsa ba? Alchel. Narama, pakastan ako ni sa imo ma. Mm. Sa mama ko'y pakapot na ni guys. Ali ka ni ma. Ali ma. Ebidensya. Kaya Bitaw na na. video ni ma ni ate yo. Una siya bayron dito sa purok guys. Katong ay kapunungan nga. Para sa ako Man karon gi-advance ani Utik ang iyahang bayronon. Hulam panililin na ni ang kuan 1,000. Kang ate. Hulam ni ate Maya ang 4,000. Mabayran po sa nagma kay ngano. Lagi. Kuan man kana ang Kabalo mo ko. sweldo naman ugma. Kabalo ko nga makabayad ka. Mo sa dinhi ko ni pagunita ni mama kay ako'y magunita ni basig ma-shopping ni sa. Siya Ako na lang. Pila? Magkano yan? Maya na lang ma, ako na lang hawid. Ibigay mo sa Og kanya. magkulang na digi ka na ako pahawmon, tanawon ta lang. O, sige. Sige, ikaw hawid. Ha? Ikaw Si hawid. mama imong giingnan Ano una. yan? Kung kulangan eh, lang mo ni mo. Jacket tapal. Dito na lang saya. Wala ko hawid eh. Pila na. Ay si Duy ni pahawid. Ikaw na lang mo Isa pa? Di bungaro sa si Dudoy. Si Muga ni. gani ihata ni Duy tik. Si ate na lang gana ako ipahawid. Kay napara may kulang ani. Naglibog na no siya. Pag ingana gitik kay tingali gid mga kuragi kita dani. Te, ikaw na lang hawid te kay napamay kulang ani te. Ihata ni Papa Tik. May balik si Papa. Iyan nga na ikuan piat-piat alas. Na dito si kuan na Solomon din. Dito ihata lagi ni Papa. Yung sama-sama. Gara sa imo te kay imo din tapla nagmakuwang ha. Sila gani na. No? De, kaya ato din stapler na ning sobre pag sulod bi. Lagi na sa ikuan ni Budog. Para gina na si Tol dito. Kuan ko ni na nasakpan siya ba nga ni Garilio. Nakita sa CCTV. Ning ano naman ni tawagin si Budog. Itawagan na Yan naman. sa lugar daw siya mga dito. Yun Wa mo naman. na lugar. Iko sige, ikaw yung lugar. Di ba mo na lang mong Kuan na nabangan niya nang gikan na sa Lagi ka na sa ano, court. Oo, nasakpan siya. Nanigarilyo Ala sa siguro yung nakabutang ni silid smoking. siya sa sakyanan. Nalagi. Nila kay na may Malaki. mga CCTV Na. ng highway na. O magtanaw ka na ni Budog. Ati manana dog. Na, de, order. Ang Tanan nila diyang sulat nga nag-abot Metropolitan Trial Court, People of the Philippines. 14 na na. Na, before this court is an information for violation of Section 48.1 of RA number 9003 with copies of affidavits and other evidence submitted by the prosecution on 25 September 2025. Dadto ra madining ni agi di ay. The records of which were physically received by this court on
October 9, 2025. Laon sa kaniya budog at imanan ni dog na Bigyan gid na ako ng kanina, iko nga dog. Kaya ingon sa ko noy lugar ko na ay gid lugar gid kana igda imong amo nga pauban ka dito kung asa na dapat ang Makati. violation ni siya sa katong nanigarilyo siya. Kuan siya guys, so as this case falls under the rule on summary procedure and pursuant to section 2 rule 3 of the rules on expedited procedures, the accused are ordered to submit not later than 15 days from receipt of this order her judicial counter affidavit, the judicial affidavits of her witness and other evidence on her behalf, serving copies thereof on the private complainant and the public prosecutor, except on rebuttal on witness shall be allowed to testify unless his or her judicial affidavit was submitted in accordance with section 2B rule 3 rules on expedited procedures in the first level court. The judicial affidavit shall take the place of the direct testimony of a witness. Moreover, the case is set for arraignment free trial on November 19, 2025, December 3, 2025, 1 p.m. on which date Tama sa December and time the accused and the private complaint under respective counsel and witness are ordered to appear before the court located at ground floor Hall of Justice of Makati City, 911 GP Rizal, Makati Avenue, Poblacion, Makati City, between Malaya Lumber and Constructional Supply and PCBP Animal Hospital. Hala, unsaon ka niya budog. The parties are directed to immediately provide this court their email address and contact number. Hala. Accused the direct to engage a counsel of her own choice to assist her in this case and in the subsequent hearings. Let a copy of this order be furnish the accused with copies of the information resolution of the investigating officer, judicial affidavits, and other evidence submitted by the prosecution. So, unsa man na siya? Kung taka ka na si Budugma, bantay lang ginaana, bantay gina siya. Nya. Na, lagi. Picture na mo, daw i-search sa iya ha. Di-save na ni mo doy? Na, lagi. Bahala siya. 500 na ganing mong tana. Di pa ganyan makuhan. Na naman dito, 500 ka to first letter niya, di ba? Nabasa man pud sa dito na ko guys. Unya, wala niya gibali-bali. Pero dato primerong kuan niya gi, ignan ninyo siya. Ina magot. Bisit yapon to niya, doy ang kuan. Primero, Oo. nya ngano man niya adto? Wala ko no lugar. Walay lugar kay agsulod ka sa problema, bahala na jud. Na ay di ko pagkuana sa problema kay kada laging ugma. Oh, sao na karon? Ihatag na ni mama. Kara gani. Ay,
Asa ikaw? Hi, Chel. May gabi eh. So, ngayon guys, nakabot. Nagprito na si Doy sa sudan sa panihapon. Hala, nga nung diya man yung magibutang ang pandoy. Ulam na na. Sayang kaayo. Sa man ni Ami. Mother! Wa, nag-alimigas na ni siya oh. Dili man yung magibutang. Sayang ka na makaon pa na. Bibitan lagi. Ikaw na nag-ingkit. Hindi na kaya panhapon na dayon pa mother kay nakaluto na si Doy. Diri ra ko manhapon guys. Kay lami ang ilahang sudan. Yang Chinese chicken kay wala pa balik pagpangitlog. Ani ka lang bibi. Kay dani daghan sa mga kalat-kalat dani mother oh. Unsa man ning kuan? Dani, unsa man ni? Di mo ni itanom? Sige, hukad na din, Doy. Wala, pagay ko na kami ito. Ano naman na? Ito may isa ka bat. Katran pa? Ha? Napagla sa bat. Bata na magiluto di ay? Wala Giluto din, ni mo tanan? Wala niya po suka. Tuloy suka. Ay, pagpagura kay pangit at paguron. Wala man. Patsada sa pinirito kanang kuan. Crispy. Dili. Ano nang pagpagura gani no? Wala ay agkakaon. Wala ay agkakaon kung paguron. Nanay pambayaray si Utik sa iyahang kuan. Iyahanan. Kapunungan. Hala, mother. May pag-ihatag na lang na dito ma. Kaya para dili na mag-interest. Guys, nakaluto na si Doy. Di ara piniritong bansi. Manihapon. Unya na ay lasa. Dapat ang lasa, dili ra sa kuan o. Dana. Dai na doy. Wala suka dahil ni mo, mother? Wala suka ni mo? Uy. Wala suka. Ay, kana Kani ang suka ni mother. Gani hinay-hinay, dilig singka. Singka mo rin ng singgit raman. Naman. Ang sa na, mother, dani raman noon. Nabaliktad lagi ka. Sige. Gamay raman na sili, doy. Ate, sa. Sige. Dugangan sila eh. Ayaw na, insakto ra ni. Diba, gamay ra ang suka. Yung pahot ko. Dugan. Kadot lang, kay atos na nipusaw ng sili. Patsada man ni siya, guys, kay ngano, halang. Ganahan ko sa halang. Hinay ito, doy. Ang kuan, doy. Ay, oo. Diba, sig mag-copyright, ani, doy. Panihapon ta, guys, ha. Diri ko kuan sa panihapon. Wa man day sila wa man day si mother nakadayon dito. Ambot og nganong wa siya ni dayon. Nagsabat ko pangati man. Nagsabat ka sa pangadi dito sa Yan. Yan aya. Pero wa man. Na magkinamot ta, guys. Kani di Hindi ko kaon kamuti. Mura di kabi sa kamuti ma. Kaganiha kay mura man akong kaon kaganiha pod. Kabuhi ko ganiya. Lagi ka na pud ako. Gabi ka na na. Saud to kayo may sigan. Ano yung abot nini? Kaon ta, guys. Abot nini. Murag nag-ana akong dughan karon Aw ko kinawaan. Diyan mo sa Kaya mag kaon, nagkaon di ko sa pan di ay. diyan mo sa anong lo nga. Din. Di ko kanito. Unsa lagi ba imo sudanon ba? Kasi in Nini, ko dili ko panito. Siya pa ganda lang ka sa hotdog do kabuk. panigod to lugar. Nganong Palit kong taon hotdog. si Mimi nagpalit lugar. Unya. Nagpalit din siya upat kabuk do iya do sa ako. Unya. Na nito sa do ang reklan ako nakaubo hapon na. Nganong napalit man siya. Dagan-dagan niya lang siya. Noy. Tagaan mo kwarta ni itong followers nato noy. Dagan ni ba? Si Madam. Nagagayan. Nga, petutan ko. No, hatag mo 20 Thank you so much, Madam. Yari des, Madam. Yatagan mo 20 papalit sa sudan para makapanyud to. Mm. Nagkita mo sila dito sa ilaima.
Tagaan sa kwarta. Dagan-dagan siya nga. Nire mo 20 no yun. Pili sa kay gato. Ha? Pili kay gato. Agi o di bali giuli ni Mimi ang 20. Nimo Nagyatag na po rin ako balik niya. daw nagpalit po sa siya sa sudan. Itlog tinapa. Very good sa di si Mimi no. Di ba ka tatlog mo yung palit? Kung dako, wag man. Dugo. Pagpanyad to lagi duban, pili lagi to. Nya. Kaya palit ko sa hotdog. Pati ka. Da. Nagbilin ka ng pamahaw ma? Ha? Napagamita to ma, bayaray ra ba to ani? Baga magmasuro. Ha? Ano yung fildo? Ay, si mama guys, makasweldo siya karon dani. Pwede mo pa ito. Na na to ah. Gagawin ta si Miss Ladoy, panito, panyapon. Hindi man sila. Jalagin na sila, katawang na sila. Panyapon, tanan. Pero saan naman si Mato dito na ato? Ulit na biya. Ay na, saan naman siya diha? Gagawin mga manyapon siya nga muna ko kaon. Nakadayon, nasa biko. Asa mo ato sa Cagayan? Ha? Ha? Ito ito din. Ano? Hindi ako sabi lang. Huwag yung baga. Kaya mo konti din. Ang tawag ka pa. Ha? Huwag daw ka pa. 1,000 kape? Ang dami itong tong dyan. Guys, nahuman na mi og kaon, paingon na sad kumag uli. Nya si Mother Earth yan ang gibahugan si Brownie daw si Kulitoy. Papa na tanaw sa TV. Alin ako, Mother? Mother? Alin ako? Ha? Napairo dito bahugan. Dito bahugan ni Sherwin. Alin ako. Ang saging diri ra nako ibilin ha. Na may saging diri guys nga ay nay saging nga gipalit nako nya. Diri ra nako gi pa butang. Hala, nag-anam na rin kahinog pa, oh. Sunod adlaw, hinog na ni, ah. Hoy, ato ni pahinugon doy, kay ato ni kuanon. Ato ni, kuanon, kanaang, pwede na to na siya, kuanon, ipinaypay. Naadiri ang mga barkada ni Doy Doy. Naadiri si Makong, nag-atak-atak, ante. Unsa ka diha? Nag-edit si auntie. Naapod sad si Luwid. Walay tagay nila karon kay napurdoy. Si Auntie Welsi gikan siya dito sa sapa. Na dito may nangasay. Nangasay. Dito may kapanyapon ka nagdako ko jojo manok. Sayang. Dito sila nangasay guys. Ya si Makong Dani, natikling naman si Makong iwang kayo. Bye. Pagkaon sad Makong. Dini si Makong hilig og kaon guys. Ihatag na doy ang kuan doy kay naa man kay 400 na hatagi sana siya. Kay kani itubil na ko ni siya. Sabi dia to ni nanay pagbahuta diya. Guys, diri ra ni nako ibilin ang akong motor kay grabe kaay kadanlog ang dalan. Kay sige naman lagi uwan-uwan diri sad sa bukid. Baklay na ta guys paingon sa payag. Na grabe kay kadanlog oh. Kay nag-uwan naman sad karon. Guys, diyan na ta sa payag. Si Mio naghuwat-huwat naman sa pultahan. Ha, Mio? Naghuwat-huwat si Mio guys sa pultahan. Okay. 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 Okay.
okay. Gikaliguan na ba ni kaganiha, guys? Gikaliguan na ba ni kaganiha? Humot na sad kaayo ni ang among bata nga gamay. Okay. Nagkaon na ni siya, wapa? Wapa? Unsa may gibahog nimo sa kang Daniela og kang putot? Asa isda? Si Mario guys, gibahogan na niya si Mio. Unsa gibahog nimo kang Mio? Dupod. Kaon sa siya? Okay. Nagkaon di sa dupod among Mio di ay. Nagkaon sa dupod among Mio di ay. Okay. Unsa man. Ha? Okay, agay. Agay guys, si Mio.